Naagyo'y tao nga bisan unsao, no? Kanang murag hilumon yung kayo siya. Pero makainom na. Murag yung city palabras kung makainom na. Mauni akong asawa. O niya, kung imor bang badlongon mong abra ba dayon? Pero araw ni inyo yung sabtan akong problema, no? Inanion ako ay samtang nagkanta-kanta ko sa akong minus 1 nga cellphone. Lingaw-lingaw sa akong kanta-kanta. Kanebe. Marunindot yung kantahara. Kapirot. Aha. Mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Ang silaw sa adlaw daw dilihikitan. Ang dahon sang kahoy kung sa hangin huypon daw sa makatahon sa imong pahiyong. Gihangad kong langit ug nagpakiluoy nga maakon ta ang gugma mo inday. Ang akon kakabus kun imong dawaton isaad ko inday. Ako kang lipayon. Pagkahabog inday sa imong gipuy-an. Daw sama sa langit nga naw kanaw. Dili ko makabot ang imong kaanyag kanaog lang inday. Bukton ko naghulat. Mabugnaw ang lasang akong gipuy-an. Ay, pangulang ko na kaya marang balik-balik naman Ay, kagutom ba taon Pida. Mamnawag ang asawa mga ona. Hapit na lang alas 10. Ganinar kong alas 8, kinanta dire. Gipulaan na lang ko, gipaw na lang nako. Di ni mahimo. Pas mo kaning kalakihan. Biadtoon galing ako Oh, naram kas kung luyo taon di amin ay! Ganinar ka diya? Ganinara. Oh, nakusal taon ka diya, David Nagbarog. Barbarog lang ka diya. Huwag ka magandam dito sa atong pamahaw. Ganinara. O, yan sa'y ganinar Ganinara ko nakasukat. O, yan ano mo konsulte? Naghuwat pa man ko nga mahuman ganyan kanta. Murisip ya tao mo Ganinar akong gigotom. Naghuwat ko mong sukad ka. Ako lang galing ikanta nga akong gutom. Dali na, mga ona ta. Giahak biyaan niya. Ha! Tanang mga uta! Usa, di kayo masabot yung kinaiya sa kong asawa sa hilumon kayo. 5 kadiyas na sa kong luyo. Di kayo mo tingog o di ni mo unhan. Unya? Opay pagpamahaw ni mo, Jikoy. Patahon tay. Kaon na ka? Ganihara. Abi ba na kong maniunto na ta? Awa mo gumsulti akong asawa nga nag-andam na sa daan. Wadi ka agdahar sa imong asawa? Taon, oy. Parehas di ay Ah, siya parehas tay. Kasag ko agdaha. Nanungka man lang gani ko diha ganiha. Wa man magsulti nga mga na di may luto na di siyang daan. Usa, ano ba day tay? Ako ba? Kabantay ko ng imong asawa. Pagkahilumon gayon in taon. Tungod sa kahilumon, di na lang mutingog ang mga unabadawon tadi ay. Mon saon mangyulaon mga taon kina akong asawa tay. Ambot lang nganaw na siya ay. Ay, grabe naman sad. Mauwaw sa nato dari. Nakita ramang ubana din Mo lagi, ambot lang nga ng asawa tay. Kauna diha kay. Ay, luspad na kayo ka. Sunod gani, sultihin ang asawa ni mo. Nga mapas mo tag-apel. Tay, ay problema. Ako nang sultihan sa itong ipagsultihan ron.
Adali mga utaw, mahutag balik tay. Oo, mukhaon ko. Paon sa ka? Oo, pero dili pa mahaw ako, ha? Paniod to na ni. Sayo sa libom ni Odto tay ha. Ano kayo naman saan kong namahaw? Habangas ka, pagkakidot. Ingon niya ini kay lumong na kang sawa. Pero makainom ni sa lupig pa announcers radyo or sa peryahan. Eh, grabe kayong makasulti sa iyang mga... Basta, daghan kayong istorya. Unya? Oh. What? So, tungag maligi ka diha. Tunga pa ka, ha? Power naman na, dong. Ha? Pang power ba? Kailangan ko sa power. Kaya bang pampagana ba? Mo na power na ako. Kasayon sa mga yarok diha pampagana naon sa nalaba pa ka dito. Limpyo pa ka dito sa bahay. Ay, susay kabalakad yung ay. Majikon ko na. Kini ako mga kamot. Lupig pa yung washing machine, ani. Washing machine na kay baw ka ha? Ano man? Usa lang ka kuskus na kusli na ba? Lugpa na yung mga bulingon ani. Ingon anak ko ka power dong Sapa ana. diha bini ay naunsa man taon ka power sa iyong mata. Dili sigsapa mainom sa uka diot. Power sa power. Uy, Ginoo ko. Ay, usa na magaling na ka botelya nga fighter ko. Mo Sana! Hala, no? Dahil ikaw ay mawawala! Ayaw. Mawawasak lamang ang aking mundo! Day. Ayaw na taon na kun iday ha. Ayaw na taon na. Ay, kapala ko. I can manage. Sisi, Butangi ko sa ka case dire. Usa? Butangi ko sa ka case dire. Usa ka ko mo gusto ka? Udzom siya. Ilam niya? Ka-killjoy sa Kung nimo killjoy, hinuong tag-inom-inom ka na. Palaba dito! Yes, darling. Yes, I can manage. I can manage. Ayoko sana na ikaw ay Ginoo ko. mawawala. Ginoo ko. Pukip ka itong akong asawa. Kada hello, kada uli, hello, kada uli. Tay, tanawa. Paminawa ko sa awa, tay. Paminawa. Naunsa man ang asawa ni mo, Jikoy, ha? Nag-concert. Mas ka, libugan ako ang imong asawa, Jikoy. Pagka-hello mo na, kung dili makainom, murag dili hapit makikistorya nato. Pero makainom gani, bida. Murag yung masingan sa sige. Ambot lang na niya, ay. Manta na siya, inaana taon sa unang uya pa mi. Karon, minyo mi, inaana naman na siya. Ay, po, bida. Madlung ako na. Kaya murag dili na mayong style, ha? Uy, kay tingalig, makainom na dito sa gawas, na hambot lang. Basag maigo na siyang rapido ang matao ngayang gikahimamat sa gawas. Okay raw unta, nilang mag-iningon sa ni Ana sa bahay. Oh, kaya di tamauaw. Bahalag magbuntagay na sa diyang tagaw-taw. Buntagay nagkinanta diha. Probida, saon kanina ko kasawa, no? Ipatanaw makanin ako ni Dr. Pinya o Dr. Alan. Di ba, ni Ma'am Daisy? Probida, tanaw ko ni albularyo baka tay. Oh, anong albularyo man kuno? Basig sudla ni Dr. Espiritu. Oh, sayan. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, dili ko mo to, Ana Jikoy. Kanay mo asawa, di na masudlan ng dautang espiritu, ay. Nga doon ko tao. Mudaga ng dautang espirituhan. Bungot si ito, eh. Ay, baita ning pobreta. Ato tanan. Murag way laing gapuyo aning baya. Ano, saan ka niya bining? Manang concert, ha? Yaw-yaw naman sa kariya. Ay da, intermission god. O siya, intermission. Di ba na pwede nga pulos lang kanta? Doon naman gina intermission. Awards na yun. Bida, ano? May intermission pa ka? O gipunan panig usa case. Wag gyud tay intermission nga mahitabo. Bida, ikaw ba? Hilom day. Ako, baghuan naman ko ni mong style karon. Hilom mo naman kay ka. Di ka ni kapit, panggigam mo tingog. Pero makainom ka na, Isus, abot. Mura kang nasperyan.
Ikaw, saan kayo mo lang sa kag-others, eh. Others yung mata. Hoy, maminaw ha. Di ko gusto nga mag-inom-inom pagka-atos gawas ha. Bahala ka nila ka mag-inom-inom sa to. Ay, ako lang yun 2,000 gawas. No, naman kuno, what's the Tungod matter? kay mahadlo ko nga sa basig magkagubot unya ang mga tao. Unya, mao nga ayaw yung tao inom dito sa gawas ha. Sabot ka? Ako ang ipahibangluan akong asawa taon kay mauwaw ko kadto gubot. O mainom sa gawas, kita niya gubot. Busa, tingali unsay buhaton niya ba kay magwala ni noon kay hilumon may taon kay pero makainom ambot lang. Unya, mag-concert dito sa karsada, kuyaw na. Unya, Koy! Koy! oh, Pagdali, Koy! Koy! makuy-kuy karon kadahan na ka bida. So, ngano ba ka ha? Unsa man ha? Naunsa ka ting? Ang imo asawa ba? Si Bining Koy. Oh, bining ngano lagi ako asawa? Dali nga, Koy! Ato, dali nga! Ngano lagi naunsa ba siya? Asa man? Tuwa dito sa tindahan ni Nang Maria. Oh, nagunsa ba siya dito? Nasa Koy! Usa, pagkaroon ba? Naunsa ko asawa, oy! Ay, kita po ka sa mga tao. Nagsigsagit. Nga nagkanta. Dito di ay tindahan taon kay may gipalit. Pero na may nag-inom dito, giagda, niinom sad. Unya, kinilagi ka di ka maumabaliba taon, miinom gi taon. Aw pagyarok, saka ding rabi sa utok, hangtod nga nahubog. Sus, mura nga cancer toy. Unya, bida sa di mo no? Ngiga ni mo sa pakauwa, malang ka nako. Wa ka ba ibaw kita po ka sa mga tao dito? Hapit ka muligid sa karsada. Sa pagkinanta ni mo, ayoko sana kung ikay mawawala. Murar bag na ituno imo kanta pergaba lang. Usaman, kamao ka mo kanta ha? Kamao ka bang mo kanta? Dili. Unya nga anong naghimo magagsina dito ha? Di ba? Giingnan bati ka nga di mo inom sa gawas kay lain kay kag utog ug maunay makainom, mura kag concert queen. Pwede pa kawo ka lang nako na. Bisulti ko nako. Unsa pa gihindungdan nga dayon magkantaw niya mo syagit pag yung kag maayo. Unsa may hinungdan na? Di ba tungod sa inom ha? Mao ba? Bisulti ko. Explain ko. Unsa pa hinungdan tungod ba sa inom? Ha, explain ni taon ko nga. Maminaw ko si mga explanation be. Unsa may hinungdan na tungod sa inom? Oh. Pasabta ko nga no. Unsa hinungdan tungod sa inom be. Pasabta ko. Unsa man sa inom gyud? Inom. Tungod lagi sa inom na unsa man di ka kung makainom ka. Mayabag. O lagi mayabag lagi ka. Mao nga explain ni ko palayog pasabta ko baunsa ka. Be, pananglitan pangitay ikong solusyon. Pangitaan na to nagsolusyon kung nganong may inana ka. Wa na dyan mo tingog. Wa na, weak ng battery. Hak ba yan ito eh. Ang bote mo, Bining! Iyo, Sara. Usa ka kung ipatanaw ta nagdoktor mo asawa. Ayaw lang tayo. Kung kita ang problema lang tayo. Kana naman makainom siya, masyagit lagkalit, katakanta, ayoko sana kung ikay mawawala. Nya kada uli, hilot, mauro mo na iya, ha? Natural yung tingali sa taong mabog tay. Ikaw bitaw, lain mo sa kag may mahubog. Oh, ano sa manay ko kung sa mo kong mahubog ko, ha? Sige kang panguot. Hello! Ay, di tinood. Ay kaniad to dong, oy. Karon lahi naman. Ay, sus, magkagubot mo mga gani di sunahan. Kay di yung kamuangko, bisag klaro kay nagkumo taon. Mao nang si Bining akong asawa tay, lain po na siyag mahubog. Mukalit og kantag syagit og kusog kayo. Ang nakadiferensya lang gyud ani niya sukwahi kay mo kay dili man ka mo inom. Nya siya inoman, hilumon kayo. Nonsam kayo. O gani nga ito nang ipa-check up og doktor imong asawa. Maayo ka. Ayaw mo lang. Basta kasama! Basta kasama. Mao gini ang paborito ro mga kanta na. Ayoko sanang mawawala niya. Basta kasama. Purbida, no? Naon sana? Para, nag-cancer tayo sa gud kainom. Bisa di ako asawa. Pero kinsa mong gitaw naghatag ni diya giinom.
nga wa man tao na mo gawas taon. Na, askag buhanga. Nalimot man Kung sabi limta di mo tay. Nag-inom ang good mix pare takyo gabi unya na sobra na mo mga tungas lungdek. Usa? Basig mautoy giinom. Nang yati, no? Recorded by X Thunder Gaming. Oy, Jikoy, Ah, asang imong asawa? nga naman, nang? Pasalig man na sa kuha sa kong tindahan, dili man na makamong mutuman sa saad. Nga naman? Nangutang na dito sa kong tindahan. Ang iyang pasangil kay gisugo ko nun nimo siya siyang sa imong amahan pagpangutang og lungnek. Unya, siya raman kunoy mo bayad. Yang ano man na siya mo pakita dito. Bagagnaw na imong asawa. Ay, sa dana ng salod. Oy, taon, bida. Ay, pag-ingon sa dana ng bagagnaw, sakita sa nimo manulta. Kisa may kauban niya dito, si Ida Obrador, ha? Oh, si Ida, ako ra ba kay inom na si Ida? Ha? Sakit kay naunsa man tinuod, magudog gisakitan ka. Way makalabaw sa kabutbuton anay imong asawa. Uy, baka kun kayo. Gipautang na ako kay nipasalig siya nga siya ray mabayad. Pero di man na gani hapit mo pakita dito. Pabay rito niya ha. Ka- Tingalig na. Kalma lang nang, kalma lang. Unsay kalma. Unsay kalma. Nagparehasa mong duha. Ha? Nagparehasa mong duha. Imo nang tabunan ang imong binuhatan sa imong asawa nga dili maayo. Ha? Kay tingalig kamurang duha mo'y akong lumpungon niya. Tanawa. Ay. Ay, nagbit-bit mag-ata. Yun yung mayo nga ta-arta na bungot. mo? Ah, mayo ka nagkita ta. Oh, kay di man ta mga buta. Unsa to gisulti nimo? Usbara? Unsa to gisulti nimo? Wag ka kadungog. Wa ko kadungog, pero nakabati ko. Ay, nagyati na ni Ron. Karungan ang sinultihan nimo ha? Kung wa mi kailan nimo, wa sa kagkailan akong unsa kog mo na masukot. Ay, kay nga naman dayon sa di ay kakod-kwad. Ay, nagmangutana. Kay wa kay katungod ka mangutana nako. Ang gusto lang nako mahibawan kung unsay gusto nimong mahitabo. Gusto kag pinaksita ita? Wa ko mahadlok nimo. Gusto ka ilang puras sa katiguanga ka? Nalig na, katagin ang naong nimo din eh. Gusto ka? Akong sugan? Unsa man? Ha? Ha? Ay, Sulti ko sa gusto nimo kay nangurog nako. Kita ka ni sigan na akong mata, ha? Karong taon-taon na mga kita ka, mugimaw ning tangon nako. Inigimaw ani daga na lang gidaan, ha? Kitkito ko ng ubol-ubol nimo. Supsupo ko ng kalimutaw nimo nga ang nagkalibat na ng kalimutaw mo. Oy, oy, Jikoy! Makita lang ta sa sgado ha. Ikihata mo. Ay, kung kadluka ng gihaki ha, kay maunay akong pamahawag pa ni Otto. Snacks pagay ng uban, ha? Dos! Ay. Iso kang nisuna ko dire, tungod lang na usa ka lungnik. Wa man gayud ko mahadlok ka usa ka truck beer akong giutang, kada pa usa ka lungnik. Tubag ron, kay ubong ko ng liog mo nagkalagom lang. Tubag! Eh, sa korte ta magkita. Ay, kung hadlok ka ng korte! Bisag korte mas kita, di taga sibugan! Sukog kong pinagsitay! Balik ka rin! Kawa pa ko mahuman! Balik ka rin! Tsa, sirit ka laging tigawa nga ka. Nase! Nase balase! si Balase. Sino? Sino ba sila? Congratulations, day, congratulations. Ginoo ko ni mo, bining. Mga niya akong problema, nagtuo ko hilumon taon kini kong asawa, pero makainom nagalig, basta ka ng bino nga makahubog ug unsa pa na diha, portig yung isuga, sibat ko maniningil. Karon problema na mo, kay gitinuod ba taon yun migkiha, gikiha mi og death rate taon, porbida. Kay lagi, iyang kitkito ng ubol-ubol og supsupon niyang mata ko, no? Unya ubon yun yung tangkugo nga nagkalagom lang. Saan man nila ko? Mutuo ka ha, ang huwis aning mga pasangila taon sa ninang sita taon. Porbida. Unsa may ako buhaton ani sa akong asawa? Palihog bam, basahi ko din habi. Naabay mabasa diha. Tambagi ko ninyo. Unsa man ko kamoy pasultion. Jikoy.
Sino na to karong Jikoy, adlaw? Ate Pres. Kisingan? Jikoy, Jipoy. kining asawa Ate Pres, kanang murag permiro, hilumon kay di siya Ate Pres, buotan kayo na, di yung murag di ka buak og baso pero makainom Ate Pres, isuga lagi. Grabe kayo. Kay, siya, basta makainom, yaw-yaw dito, yaw-yaw dito, murag nag-city palabras. Nya, dihay ka sa Ate Pres, nangutang iyang asawa dito sa kuan, sa tindahan ni ng salod. Nang salon mo yun ni ang ato ang kuha rin. Niya, iingnan siyang Jikoy ni ato sila ha. Jikoy, wasa sa imong asawa. Saan na siya magutang-utang sa saan nga bayan. Wala mo ato dito, wala mo pakita na ko. Bida, inibayanap. Kita na ako siya, murang ganti ba. Wala mo utang, wala bayan sa utang lungnik. So, di na bisita. Kuan, kanang naminaw rin di Ate Pres. Oh, di Purtig. paminaw ra. Nang paminaw rab. Yun nga, kaya nga naman ha. So, pagtigawayan lang yung asawa Ate Pres o sa itong gisulti mo, isubgay ka. Awa na. Away. Okay, dili man ta mga bata. Atong isulti gali. Ang akong gisultin mo, Usbara. O sa itong gisulti mo, marang galalis ko sila Ate Pres. Hangtod nga naabot nga nalalis, nakiha ang iyahang asawa taon. Sila kaya? Ang katong babae nga iyang giutangan og lungit. Ah. Gikihag death threat Ate Pres. Mao Mao ba? ni diha. Kay nya giing na maubong ko ng tangkugo ni mong naglagog. Saor mo to balik siya. Purtil lang ko ana Ate Pres. Mao ni ang problema. Ano yung problema niya? Unsaon man niya ako akong asawa, unsa ba akong buhaton ani palihog tabagi ko nimo ninyo. Ububon eh, baldita li kayo Ate Ububon, Pres. Basta ububon. ang tangkugo ko noon naglagom atong nang salod kay gitangan ubumor niya. Isog yu kay siya Ate Pres, baldita yu kayo. Mao na nga na problema siya unsaon yang asawa taon. Bam, unsa may ate katambag diya bam? Unsa ang iyahang asawa lan o dili makainom. Hilumon. Buutan. Buutan kayo. Butan kay tanan. Mm. Ngano, kinsa man sa kauban niya mag-inom-inom, maghubog-hubog, no? Ang panugato ni Sulo-sulo rin siya bam? hilig yun siyang inom guro. Oo, sulo-sulo rin siya. Okay, mato para ba din sa Sirach 26 verse 8, gingon ra ba diri nga ang usak ka babae nga hubog maoy usak ka makapungot nga talan-aon. Dili siya makatago sa iyang makauulaw nga panglihok. Sa ato pa, namin na istorya lang nga gulyat nga kana ini ato bito kuno sa barangay ni ato na dito sa husay basta may ngono ay hubog mo katong adlaw. Oo. Dili ko na Dili ka nang Dili tubuan. ko. dili mo prosper. Mm-mm. Dili ko ay hubog na ikato mo wala na ba pero Basta ka nang kuan niya ingon nga ay hubog man ko. Way kuan. Way kiha o unsa? dili kayo kaduot ang kiha kay Mao ba? hubog oh. Na yun Ate Pres, basta hubog ka, bro, dili ka katuan kay kuan mo kuno sa nagumon sa aw sa na si Ate Pres. May kun mao ka na, sige lag hubog. Sige. An mo yung aning buhaton Hubog, gulat. mahagis na yun. Oh. Siya may buhaton na ni gulat para dili siya makabuhat og mga salawayong binuhatan, mga dili maayong pananaw, dili maayong kuan sa tao. Dili lang gud siya paimnon. Di man, muilak man, bam. Mungaab man og iyang badlungon. Wa kini di princess huto. Dili, ganaan yun sig inom-inom siguro, bam. Ganaan yun sig. Dili na nagitaw nga lipay ka makainom. No, di ba? Oh, O si tawag ka ng gulat, alcoholic. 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 Kay warit ka sa drugs, tawag ko ng addict. Addict, alcoholic. Kami, si tawag na mo biotic. Huwag ka masayop. Badungan lang yun na siya, Sir Jikoy. O, kung mahimoy, palayo ng mga ilimnon, badungan siya kayo mauna nga, makainom na siya, dili man siya makibaw kung sa iyang gipanulti, o sa iyang gibuhat. Karon, pananglitan, ng musukatan siyang tao nga ikiha siya, aw, basinog makamata na siya, o mag-usab na siya. Bitaw. Oh, kay karon ra bang adlaw karon buntaga ang gospel reading ra bagulyat, kinanglan kuno ta nga ma-born again. Di ay ba? Simba ka karon, bam, sa'yo. Kinanglan kuno ta ma-born again, Ate Pres. Dili born again nga tinuhuan, ang bot pasabot nga gikan sa pagangilad ngadto na Adto sa sa pagkamaayo. Kung ikaw pala hubog, di na ka mo inom. Kung ikaw marites, di na ka mamarites. Ana ba? Kung ikaw madinumtanon, di na ka magdumot. Ingon ana. No? Pero kung ingon gani ka tinurgulat nga, kung makainom mo sa kataw, dili sa may baw sa iyang gibuhat, sa iyang bation, sa iyang gisulti. Tinuod din ang gulyat.
Nga, tinuod gyud ay. Piyesta sa ilang anhing Lodi Dablo tong kauban nato. Nag-abot mis akong ex. Pagkabuntag, wadyog ko kay bagon sa inatabo gulyat. Oy, Oo. Kaya painom ka. Nahapdos lang kong ilukan. Giilok, giilok di ay ka. giilok siguro. Salamat ka pala ka dito naman doon.